Sa ngalan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Birhen Maria, iampu mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Ditoon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria, Maria, kanimo mudangup man kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Ito ako sa Diyos nga mahal makagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako siyang anak nga bugtong si Jesucristo Ginoo nato. Panamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawag ka ni Maria nga ulay, nagantos sugo ni Poncio Pilato. Lansang sa krus namatay gilubong. Niadto siya nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahal makagam sa tanan. Gikan ditong balik siya ron pagukon sa mga buhig sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na may imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagad law, ihatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami hitugyan sa panulay, hinunualos kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sis. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo sis. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya, samahan, Anak, Espiritu Santo. Paingon sinugdan kami sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryos sa kalipay. Ipahinungod nato agig pagdayeg pasalamat sa tong Ginoo sa daghang mga grasya ug mga panalangin yang gibubo dinhi kanato sa tong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya
ang dugang madagayaon nga grasya ug panalangin nga maglingkawas kanato sa atong mga kalisod, sa atong mga problema, sa atong mga utang. Pangayon usab nato nga iya kitang panalipdan batok sa COVID-19. Iyang panalipdan ang tibuok kalibutan, alimon niya ang mga nasakit sa COVID-19. Ibalik niya ang kabaskog kapiskay sa ilang mga panglawas. Ug iyang giyahan ug tutulan ang mga batid aron makita sila og tambal alang niining sakita. Pangayon usab namo Ginoo nga imong panalanginan ang mga tawo nga nagtabang nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Sa among tibuok pamilya, among gibalik diha kanimo ang pagdaig pagpasalamat Ginoo. Sa among tibuok pamilya ni Jeremias uban sa among mga anak si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kai. Ang unang misteryo sa kalipay, Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpamangkin sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Diyos. Mana mo na sa langit, pagdaygon mo ngalan, mabot ka na mong ginghari, matuman ang mong pagbuot din sa yuta, mayon sa langit. ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay nuno alwas sa kami sa kadautan-an. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bungas tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sim kaluoy panaba. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang Pagduaw. Pagduaw ni Santa Maria. ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan na mo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namin ang tinarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Matagdawiyatag ka na mo, or loob, sila kami sa among mga sala. Ingon nagapasay
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, yan po kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, may samahan sa May Santa Maria, nasa Diyos ang kami makasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon. Sinagdan sa iya ko sa mga tuigan ng walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katumitinang langkay sim kaluoy panabang. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay ang pagkatawo sa anak sa Diyos sa pasungan sa bilin. Manamo na sa langit pagdaygon ng ngalan mabut ka ng gingalyan natungan pabuti ni Sinta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matagadlaw yatag ka namo karaglaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, nunualo sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ko Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ko Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno si Krisya ang Ginoo na kanimo.
Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa Kristyang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa Kristyang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa Kristyang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May mong sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, sa ilawa kami sa among masala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang talang kalag sa purgatorio sa langit, labi na katong Ginoon sa lahi manabang. Ay, kapat. Adlaw kang Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadaot, kang sasala, hingpit man ang imong gugma, kang Jesus na Diyos ta. Ug tudloi ang katawan sa katangis ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadaot, kang sasala. Ay ikaw pa ang misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos nung bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan na mo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namin ginirian, matuman ang pagbuot din isita, may sa langit. Ang karoon mo sa matagal daw yatag ka namin karoon lao, pasayro kami sa mga salain, magkapasayro kami sa nakasala ka namin. Hindi lang kami tugyan sa panunay hinunolo sa kamiskiratan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, igampong kami mukasala karoon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, igampong kami mukasala karoon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, igampong kami mukasala karoon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, igampong kami mukasala karoon sa oras ng aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, igampong kami mukasala karoon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina si Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka si Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan si Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan si Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Maya, Santa Maria, Inahan si Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon ng sunod katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Umasa kami sa kalay sa impyerno. Nadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi nila katulong kinahanglan kay sa makaluwit panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagwala sa Diyos mong bata, ug paghikaplag kaniya sa templo, taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan mo nga manaka sa langit, pagdaigon ng ngalan, mabot ka ng gingarian, matuman yung pagbuot ni Seo, tamay ng sa langit. Kalan namo sa matag adlaw, hatag ka na pasaylo kami. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nuno alwa sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampong kami makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karunong sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunong sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, lagi na katong ginanglan kay sim kaluoy panaba. Natapos na Ang mga misteryo nga gihalad o gidaig kanimo.
hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nangaputli. Hinaut unta imong kaluy-an, karon og hangtod sa gihapon. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nangaputli. Hinaut unta imong kaluy-an, karon og hangtod sa gihapon. Magimaya ka ray na, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Magimaya ka, nagasangpit kami kanimo, nga mga hiningin anak ni Eva. Nagapangumpa kami, nagasubong, nga nagahilak, piningalog sa maluaan. Dindan na mo magalampo, ilingin mo kanamo, kanang imong mga mata nga maluluyon. Tapos ang kinabuhi dinhi, pakita ka namo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaghop, umaluluyon, umatamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami sa antanginahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Kita niya sa mahal nga Birhen, Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Kaluy kami. Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatia Diyos kami. Amahan sa langit. Kaluy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad, Diyos na usa. Kaluy kami. Santa Maria. Igaampo mo Santa kami. Inahan sa Diyos. Igaampo mo Santa kami. nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo Inahan ni kami. Kristo. Igaampo mo Inahan sa kami. grasya sa Diyos. Igaampo mo Inahan nga kami. putli. Igaampo mo Inahan nga kami. wala ilabti. Igaampo mo Inahan kami. nga sa sala wala mabuling. Igaampo mo Inahan kami. nga buutan. Igaampo mo Inahan kami. nga takas daygon. Igaampo mo Inahan kami. sa kananang panabang. Igaampo mo Inahan kami. sa nagbubuhat. Igaampo mo Inahan kami. sa manluluwas. Igaampo Galing mo nga kami. sa kalang wala ingon. Igaampo mo Galing nga kami. gitahod namo. Igaampo mo Galing kami. nga sa galing gawit namo. Igaampo mo Galing nga kami. gamhanan. Igaampo Galing mo nga kami. malulayon. Igaampo mo Galing nga kami. matuhon. Igaampo Sa mo lamin kami. sa katarungan. Igaampo mo kami. Iguanas kinaadman. Igaampo mo Kinunggan kami. sa mong kalipay. Igaampo mo Kalis sa kami. espirituhanon. Igaampo mo Kalis sa kami. kadungganan. Igaampo mo Mabulong kami. kalis sa paghalad. Igaampo mo Sa kami. kadili mo tukib. Igaampo mo Tawa ni kami. David. Igaampo mo kami. Tawang nga galing. Igaampo mo kami. Palay nga bulawad. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Ganghaan sa langit. Igaampo mo Bituhan kami. sa kabuntagon. Igaampo mo Kayuhan kami. sa mga sakiton. Igaampo mo Dalang kami. ka sa mga kasala. Igaampo mo Maglilipay kami. sa mga nagsubo. Igaampo mo Inabang kami. sa mga Kristiyanos. Igaampo Karay mo na sa kami. mga angeles. Igaampo Karay na mo sa kami. mga patriarka. Igaampo Karay mo na sa kami. mga propeta. Igaampo Karay mo na sa kami. mga apostoles. Igaampo Karay mo na sa kami. mga martires. Karay na sa mga confessores. Igaampo Karay na mo sa mga kami. berhen. Igaampo mo Karay na kami. sa mga santos. Igaampo Karay na mo kami. gipanangkon wala. Karay na gipanangkon nga wala sila nga panunundon. Igaampo mo kami. Karay na gipanangkon sa langit. Igaampo mo Karay na kami. sa santos uyamot nga rosaryo. Igaampo mo Karay na kami. sa pamilya. Igaampo Karay mo na sa kami. kalinaw. Igaampo mo Pagdira sa kami. Diyos nga nagwagtang sa sila sa kalibutan. Sa ilua kami Ginoo sa among mga sala. Pagdira sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Dungga Ginoo kining ano nga papa. Cordero sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Igampo mo kami sa antanginahan sa Diyos. Mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, O Diyos, tansang alam na bugtong ng Namatay ng banaw pag-usap. nagadaman Alam ka namo sa mga ganti sa kanay kinabuhi. Pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ng pagkabanhaw. Pinagi sa mga misteryo, dinis santos, iyamot ng rosaryo. sa mahal na Birhen Maria, Nagmaawat ng madawat madawat ang ang ilang ilang inasaad. inasaad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipot, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, naghangyo ako naghangyo ako kanimo sa pagpanalipot sa pagpanalipot sa akong sa akong pamilya, pamilya, sa tibuok sa na tibuok akong na pamilya, pamilya, ni Jeremia,
uban sa among mga anak, si Jeremy Jeremy Ken, Ken, Jimar Jimar Kim, John John Kenneth, John Kairos, Julian Carmen, Jude Jude Kay, ug sa tibuok Sa namong tibuok pamilya, namong pamilya, sa Mala Mala John, John, Wanigo, Pakatan, Pakatan, Sumalpong, Sumalpong, Niurada, Nurada, Maalam, Kwarisma, Kwarisma, ug Dukor, Dukor, gikan, Gikan, sa mga sa mga kasakitan, kasakitan, gikan, Gikan, sa tanang mga sa sakit, tanang mga sakit, gikan, Gikan, sa mga katalagman, katalagman, ug aksidente, aksidente, kung may usaman, kanamo, mga gitunglo, gidaot, ug ipanghimarao, akong ideklara, kining maong mga tunglo, pagpangdaot, pagpanghimarao, dili mo ipik, ug mawadan mawadan dili. sa ngalan Sa ni ngalan ni Jesus Kristo. kung Kung adunay adunay, si bisan Bisan kinsa kinsa, daotang Daotang espiritu nagipadala bato ka bato ka namo, himanduan himanduan mo mo kamo, sa pagbiya sa ka pagbiya na ka namo, sa ngalan sa ni ngalan ni Jesus Kristo. nagipadala Ipadala kamo, ngadto ka Ngadto ka ni ni aron siya Aron siya, ang mapahamtang mapahamtang kanino kanino, subay subay sa iyang sa iyang kabubuton kabubuton, karon karon, Ginoo Ginoo, naghangi ako naghangi kanimo ako kanimo, nga ipadala Ipadala mo ang imong Balaang balaang bangin, sa sa pagbantay pagbantay, ug pagpanalipod pagpanalipod, kanamong kanamong tanan. tanan. Amen. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako, ugasi ako, inaagi, inaagi, sa imong bililong sa imong bililong dugo, sukad sa tumoy, sukad sa tumoy, sa akong buhok, sa akong buhok, hangtod, hangtod, sa lapalapa, sa lapalapa, sa akong sa akong mga tiil, hinluy hinluy ako, Ginoo, gikan, gikan, sa tanang sa tanang epekto, epekto, o hinungdan, o hinungdan, sa akong mga sa sala, akong mga sala, kuhaan, kuhaan, gikan gikan kanako, kanako, ang tanang sakit, ang tanang sakit, sa kalagog sa kalagog lawas, tinubdan, tinubdan, sa akong mga sa akong sala, mga sala, Diyos, Diyos, among amahan, among amahan, sa ngalan ni sa ngalan ni Jesus, Jesus, sa gahom, sa gahom, sa Espiritu sa Espiritu Santo, Santo, ipadagay ipadagayday, imong makaaling, makaaling, magugma, sukad, sukad, sa akong kasing-kasing, kasing-kasing, una-una, una-una, hangtod, hangtod, sa akong sa akong pagbati, igpabati, ug sa tibok sa tibok kong lawas, puna puna ako, ako, sa imong sa imong kahayag, kahayag, kalipay, kadait, kadait, pagigugma, pagigugma, kusog, kusog, kapiskay, kapiskay, espiritu, espiritu, kalagog lawas, lawas, kauswag, kauswag, kalampusan, kalampusan, ipaluwas, ipaluwas, diri ka na diri ka na ang ako, imong mga gasa, ug karisma, aron ako, makakita sa imong mga pananaw, ug makadungog sa imong mga pagday. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa nga akong mga pag-ampo, isalig, ihalad ko kanimo, ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kaptangan, ang katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling, kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa Santo Sayamo, nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imo mayaong gugma, ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat. Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, ug panglawason. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag ug kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayon ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan, nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapines, nag-awit sa walayunong nga pagday.
Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom, himaya, langit ug yuta, na puno sa imong himaya. Ang mahimayaong panagkuban sa mga apostoles, nagdaig kanimo. Ang halangdon na panagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanimo. Ang nagsugod sa maputing tagas nga sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan, sa katingalahan, ug walay gahos, imong tinuod, bugtong anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang balaang espiritu, tigpataliwala o giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay ginutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag ka namo kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen, imong gilubunto ang kalalas kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan, sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mubalik pag-usab, ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan, nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililhong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Pausanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, ubaan siyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kaimay samahan. Pahinungod nato sa atong patron, Senior Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, uban sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, nga sa kanunay man ni Asya, magpanalipod ka nato, maguban ka nato, maghatag ka nato kusog, kabaskog kapiskay sa atong panglawas, panalanginan kita niya diya sa atong pagpadayon sa pagpangalagad, ug paningkamot nato, iya kitang tutulan, giyahan ug panalanginan, punoon kita niya sa mga grasya ug mga panalangin. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ay kanang sa matagadlaw yan at kanang mukhandaw, sa iyo kami sa mga sala. Ingon ko sa iyo kami sa sala ka nang Bilim kami tugyan sa kanulay na nawalas kami sa katalamin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami Kasala, aron sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Paimong sinugdan ka ng siya kung sumapatigan lay na katusan. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kaimay samahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, natabangan ta nila, dadon nila ang atong mga pangalyupo, atong mga pag-ampo ngadto sa labing makagahom nga Dios. Mga santos namo nga debosyon, tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin. Uban sa tanang maanghilis, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangan mo sa matagadlaw at kanang mukhandaw, sa iyo kami sa mga sala. Ingon ka sa iyo kami sa kasalanan namin. Piling kami tugyan sa kanulay na nawalas kami sa katawhan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga tigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kaamahan namo. Tulo ka magimay ka Maria usa kay maisamahan painungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria atong enhance kanunayng panabang, Birhen sa Kota, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen atong inahan makatulong dalaygon, Rayna ug Manlaog sa Swinstaff, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa Dila Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Rigla. Mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, inahan namo. Ayaw kami kasagdi, maluoy ka namo. Tabangi kami, dadang ang mga pag-ampo nga to sa imong bulahan nga anak, si Kristo nga among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay, uban ka namo. Uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang karan mo sa pagkakalaw, at ang parulaw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon na sa ilo kami sa sala, ang dilim kami, kagyan sa panalay, na nawalas kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may samahan, ipainungod nato sa balaang Espiritu Santo, nga sa kanunay maniya siya, magpuyo dinhi ka nato, maguban nato, magpanalipod ka nato, sa atong tibuok pamilya. Ginoo, balaang Espiritu Santo, mukunsad kaunta dinhi ka namo, magpabilin dinhi ka namo, magpataliwala kanunay ka namo, maghatag ka namo kusog, kabas, kung kapiskay sa among panglawas. Ginoo, papahawaa dinhi ang Satanas, papahawaa dinhi si Satanas, palihog Ginoo, maluoy ka. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Magkalano namo sa matagad law, ihatag ka namo ang law, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, hinunualo sa aming kadatan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, o sa kay maisamahan, ipahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala nang naghandom kanila. Labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Heruito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J, Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Binildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Erinio, Anita, Norma, Jesus Dosado, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga naghimo ka na mong kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon, ihatag mo kanila o Ginoo. Hanggang kanayon, walay pagkapalo na ng kanilang sa kanturan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. pangalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan namo, dilong kami hitugyan sa panulay, hinuwalo sa kami sa karautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa yapon sa mga kaligan, walay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuon nga nangamatay, kahatagan unta o pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga amahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga pulayanan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nagkahiusap kita karon sa berit, Nuestra Señora del Triunfo, mahal nga Birhen sa kuta, kami tabangig panalipdi, ning paghanduraw sa usa ka na bag-o nga simbahan, kansang tumong maugayud ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning higayuna, Birhen Mariang nag-amunga, mahal nga Birhen, aga ka, dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghanduraw sa usa ka na bag-o nga simbahan, kansang tumong maugayud ang pagbalaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ayong gabi